dili gayud unta angay nga magkasakit. Mao nga mopili ta og butika nga makadaginot og diha lang sa Kalapi Butika ng Bayan, gamot na mabisa at abot kaya. Kalapi Butika ng Bayan, gipanag-iya ni Isabelita Rinca. Palit na. Bukas na ang ikatutong tindahan sa Kalapi Butika ng Bayan diha sa Silong Abahin sa Yukon Building, Dan J. Eclarin, iskina paingon ngadto sa Holy Name University ning syudad. That search is on. The Outstanding Boholanos Around the World or Tubao Awards. Pick your nominees and submit them to the Tubao Committee. Nominees for Tubao Awards should be Boholanos by blood or by heart who have distinguished themselves at the forefront of their chosen field. Nominees should have contributed to the well-being of the Boholano community and the nation through philanthropic efforts and in the spirit of volunteerism. The search for the Tubao Awards. Nominees could be in the field of agriculture, visual or performing arts, business, entrepreneurship, community, communication, education, engineering, law, military, or protective services, public service, science, and medicine. The search for Tubao Awards is on. Tubao Awards is sponsored by the First Consolidated Bank, FCB, the Bohol Chronicle Radio Corporation, the Provincial Government of Bohol, the Diocese of Tagbilaran, Tigom Bulanon sa Tibuok Kalibutan, and the Confederation of Boholanos in the United States and Canada. Nominations form can be downloaded at tuboawards.com. Deadline for nominations on May 31, 2024. tuboawards@gmail.com. Mare, kumusta? Kamalipayan ba nimo? Uy pare, ikaw man day na, malipayan gid ko pare kay nadawatan ako ang dividendo gikan sa Bohol Community Multipurpose Cooperative. Unsa man ang dividendo mare? Ang dividendo pare, imo nang bahin isip membro o tag-iya sa co-op, maong duna koy extra kwarta karon pre. Mao ba mare? Paapila ko anabi? Okay pre, bisita lang sa ilang opisina, ang ilang head office na sa Luway at bank sa merkado. Makahulam ka tag additional capital ana para sa akong negosyo? Pwede kay kang makahulam pre oy. Kaya aduna sila gi offers nga loan para sa mga negosyante nga gamay lagog interes. Unya, naasad sila'y ATM card powered by Kaya nga mahimo nimong gamiton kung maggrocery ka. Kay kini debit card naman. Mao ba mare? Kanindot good. Nindot jud gayo pre. Ug napagid sila KD savings pre nga inadlawan nimo og hatag nga magamit nimo sa pagpaskwela sa imong mga anak labi na sa pag-college. Mao ba mare? Salamat ha. Kay moadto na ko sa Bohol Community Multipurpose Cooperative. Sige pre, way sa payan. Bohol Community Multipurpose Cooperative. Our member, our asset. Seafoods Pamor. Lamian nga mga seafoods sa STK. Mga seafoods gikan sa Jensen, sama sa Bihod, Bagaybay, inyo nang matilawan, diha sa inyong mga birthday parties, ug bisan unsang okasyon. Book na karon sa STK Catering Service or sa ilang fully air-conditioned function room. Paigo sa 100 packs sa STK Diner at bang sa Solidad Suites. Uglaing STK sa Puok Pantalan. STK, suba, tuwa, kilaw, ipanabi sa kalami. Sud na sa 600 katuig. Kini ang istasyon DYRD. DYRD 60 years na sa pagserbisyo sa mga Boholano sa buong mundo. Happy, happy 60th anniversary DYRD. Ito po si Jesus Conero. 600 katuig nga nag-alagad sa mga Bulanon sa Tibuok Kalibutan. DYRD, ang radyo sa katawhan. Oras sa DYRD Worldwide, alas 7:08. Kining inyong gisaligan ng tulumanon. Breakfast News. Makita usab sa Channel 5 sa BCC-TV, Channel 2 sa San Miguel Cable, Channel 33 sa South Seas Vision Cable TV, ug sa Real Speed Cable TV. Mabati usab kita sa KISS 102.3 FM, Radyo Hagna 100.9 FM, Radyo Ubay 95.9 FM, ug 88.9 DYNC Lion FM sa Tubigon. Idalit kaninyo sa CBB, Cooperative Bank of Bohol, usa ka nasudnong awardee, isip outstanding nga kooperatiba nga bangko sa tibuok Pilipinas. Ang CBB Breakfast News. Higala may nga buntag gininausab ang hanay sa labing labas ng bagang balita ng adlaw karon nga Martes,
Mayo 14, 2024, atong ganato sa Cooperative Bank of Bohol. Hinikay o giandam sa mga gisaligang tighipos sa mga balita. Gikan sa DYRD Newsroom, Arnold Lucas, Friend Mo Forever. O ginisigli orkulyo ang Friend Mo Forever. Nga mohatod sa mga balita o garod sa mga uluhan. Checkpoint diha sa lungsod sa Dawis. Posible ka nang ibalik. Human, naigo sa bagong kaso sa African Swine Fever. Mga baboy des barangay Dao, matod kani ni Mayor Roman Bullien. Hugot nga pagbantay ang gihimo karon sa mga opisyalis sa barangay Dao sa Dawis. Human, gikataho nga positibo sa African Swine Fever ang usa ka baboy base sa inisyal nga resulta sa Municipal Agriculture's Office. Mga pasaw nga ilawg sa baboy, idili na sa nahisgutang barangay. Supply sa tubig sa well water ni ubos kini og 2,500 cubic meters kada adlaw tungod kini sa kainit panahon. Apan, isiguro na way rationing sa tubig. Tindira og barbecue nga taga Pilar nadakpan sa bypass operation sa NBI kagabi. Niatubangan sa gate sa Provincial Engineering Office. Ang Land Transportation Office mahimo kining dangpan sa reklamo kalabot kini sa pitihan sa mga pasahero ang mga sakyanan. Buod pamindahan sa LGU Batuan ang balaod nga dagdeklarar sa tibuok lungsod isip usa ka protected area. Tribo Bulanon girepresentahan sa Dakbayan sa Tagbilaran midaog kini sa Best Global Award sa Powerful Daigo Festival sa South Korea. Aduna nay access sa mainom nga tubig ang mga residente sa isla sa Talibon ug Binondo. Human gipang tukod ang water desalination plant. Laing nga duha ka bag-ong balay gihatag kini sa Bohol PNP ug ni Governor Irico Aristotle Lamentado sa duha ka pamilya sa lungsod sa San Isidro. Sa balitang regional, tungod sa selos, gitigbas patay sa 69 anyos nga lalaki ang iyang kapuyo dito sa Tuboran, Sugbo. Sa kauluhan, gipaniguro ni Act-CIS Representative Erwin Tulfo nga wa kalimti sa Kongreso ang Davao de Oro landslide kundiin 98 ang namatay na dumbuan sa Marso. Si Presidente Bongbong Marcos Jr. nagnegatibo sa tuig 2021 nga cocaine test. Resulta nga miguwas sulod sa 2 ka minuto lamang. Sa gawas sa nasod, 41 ang patay samtang 17 usab ang missing sa baha sa Indonesia. Sa baugnat sa kusog sa NBA, nakuha sa Denver Nuggets ang kadaugan batok sa Minnesota Timberwolves. Sa palito ang artista, nakuhaan usab si Heart Evangelista sa iyang gisabak, ika-upat na kahigayon. Mao ka itong mga uluhan sa atong mga balita. Kompleto detalye sa among pagbalik. DYRD Radio Balita. Balita. Ayaw usiki ang kwarta mo, isiguro pagdeposito sa kasaligan nga bangko. Cooperative Bank of Bohol offers the following services: basic deposit, regular savings deposit, and time deposit with higher interest rates. Deposits are insured by PDIC up to 500,000 pesos per depositor. Also offers loan services secured by real estate mortgage for agricultural, commercial, corporate, and housing loan purposes. Also provides personal loans such as salary loans to government and private institutions employees, vehicle loan, fund dagdag, puhunan loan, back-to-back loan, pension loan, and overseas assistance loan. Very low interest rates. We also have acquired properties available for sale. Other services like Cebuana, Luilier, Pera Padala, authorized agent, point of sale services in all branches, and soon to be an authorized collection agent with Boheco Uno. Cooperative Bank of Bohol is expanding its doors to new individual preferred shareholders as part of the bank's investors. Contact us for the orientation schedule. For more details, visit us at any of our branches. Tagbilaran Branch beside a corporate office at Poblacion Uno, Tagbilaran City, Kandihay Branch in Poblacion
Poblacion Kandiha, Inabanga Branch of Poblacion Inabanga, and the newly opened Panglao Island Branch at Dao Dawis Bohol. Or check us out in our official website at CooperativeBankofBohol.com. Cooperative Bank of Bohol, a recipient of Gawad Pitak Award from Land Bank of the Philippines and Gawad Lingap Award of the Department of Agriculture, ACPC. 43 years of service guiding you through. Karon sa mga detalye sa ato mga balita dinhi sa tunga dapit. Checkpoint diha sa Dawis, posible kaning ibalik human naigo sa bagong kaso sa African na swine fever. Ang mga baboy diha sa barangay Dao, matud kini sa mayor diha sa lungsod sa Dawis. Kompleto detalye ato paminawon si alagad Alin Doydora. Gipaabot sa LGU Dawis ang confirmatory results sa blood samples sa mga baboy nga gipadala sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. Humanatala ang pagkamatay sa binuhi nga mga baboy sa barangay Dao, lungsod sa Dawis. Matod ni Mayor Roman Amoy Bulyen nga kagahapong adlaw sa dihang gipadala na ngadto sa Diagnostic Laboratory ang mga blood sample aron makumpirma kon African Swine Fever ba ang hinungdan sa kamatayon sa baboy sa laing barangay. Sumani Bulyen nga mukabat sa 20 ka mga baboy ang gipangpatay usa niini ang namatay o ginubong usab dayon. Positibo kini sa initial blood test sigun sa Municipal Agriculture's Office. Ang namatay nga baboy na sayran nga gipregiya ni kanhi Vice Mayor Dawis Lulo Bungalos sigun usab sa kumpirmasyon ni Kapitan Charles Junson. Kung galing magpositibo sa ASF ang resulta sa mga blood samples, matod ni Bulyen nga posibleng mohimo na usab og checkpoint aron mapugngan makagawa sa mga produktong baboy gikan sa mga barangay. Hinuon depende na usab kini sa rekomendasyon gikan sa Office of the Provincial Veterinary. Apan matod ni Bulyen nga kon mohimo og checkpoint, posibleng anha lang kinihimuon sa barangay kung asa ang presensya sa kaso sa ASF. Ipa-confirm nila ang test sa kuhan mga nakuha lagi nga blood sample sa baboy nga padapan nila sa Cebu. Waiting for confirmation. Yes, positive initially. Ang isa naman itong kuanjur niya na kita nila nga namatay niya. Namatay. Ipatayag mga kauban na ito. Maghuhat ko na sa resulta ito kay ilahaman ng sila may Bohol Provincial Veterinary Office man ang mukuha. Tama ba? Si Gop. Pero para si Moha, ngayon pa bang ibalik itong si Point? Galing positive itong ang resulta ito? Or di haras barangay? Depende ko na nila ko. Buha lang, para makuhaan ko, sigurado eh. Balik ko, pero hindi na nila. Okay, sila may kuhaan. Pero magkuhaan ko itong resulta ito sa Cebu. Positive hapon to, kay positive na ko din ito. Pero mas maayos siguro barangay isa ang kuhaan. Kaya usar mga po, di haras mag-checkpoint pa. Pwede na mo sa barangay lang. Para sa DYRD, kini si Alin Doydora, friend mo forever. DYRD. Sa laing bahin, hugot nga pagbantay ang gihimo karon sa mga opisyales sa Barangay Dao sa Dawis, human gikataho nga positibo sa African Swine Fever ang usa ka baboy base sa initial nga resulta sa Municipal Agriculture's Office. Mga pasaw nga ilaw sa baboy idili na sa naisgutang barangay. Alang sa dugang detalye sa balita, ania ang report ni alagad Adrian Tagupa. Gikabala ka karon ni Kapitan Charles Junson sa Barangay Dao sa Dawis human sa gikatahong ASF case sa mismong barangay. Diin suma pa sa initial test nga gihimo sa MAW, migawas nga positibo sa African Swine Fever ang duha sa tulo ka baboy nga gikuhaan og blood sample. Kini ang gikumpirma ni Kapitan Junson na atol sa pagiginabi sa DYRD Balita sa programang inyong alagad kagahapon. Diin suma sa kapitan nga nagsugod ang gituuhang ASF virus sa mga binuhing baboy ni kanhi Dawis Vice Mayor Lulo Bungalos ug usa sa nakitang hinungdan ni Junson sa maong virus mo ang paglawog og pasaw sa mga binuhing baboy ni Bungalos ug nakumpirma usab nga dunay usa nga namatay daan nga gikatahong nakabuhi ay hagihimo ang test. So ang diha gyud ni gasugod sa ka Lulo Bungalos nga compound kaning ASF. Sir, yes sir. Yun ani mangud ni na ana sa mga baboy sir nga mga native na
sa wapan mo ang butin ng ASF din sa Dawes, murag normal ra na mo ba nga ang iyang mga baboy muabot sa mga kasilingan ng kinamar si mga baboy nga mga nintin na ipang buhian. Okay. Kanya, agilabat kinday gibuhian meaning murag yun og kuan lang siya murag yun siya og kanang siya nga na free range kung manok pa free range kanang kung maabot-abot anang kabalayan in fact naanay mga silingan na nabitaw nga murag may reklamo kay ilang gipang ungad ng mga tanom una na nang yang baboy so atong niaging si Mana sa wapay wapatong may tabo tong pagpatay sa iyang baboy dihay usa ka baboy nga nakit-ana mo diha sa may corner nga nakabot ka sa suroy ba gabi ito motong gihukot sa usa kang sa barangay Kagawad duol sa balay gihukot ay diha gitay baw nga dai baboy o ana pagkaugma namatay ang baboy hoy abi lang namo to pirmiro o kana bang gumikan lang kay naluya ana or nainitan ba abi nga namo to aming ana ra na gi ko na to namo pero amo akong giadto na si kanang nga lag Roger sus kay namay naka-report ana sa nibawuan man na kay simple siya ang mao gud naras pud opposite ra sa compound ang opisina sa mao diri sa Dawes opposite ra sa compound ni Vice Mayor Lulo. Oh, Dora. So, nakandak sila og testing mao to nibawuan matud pa sa taga-Mao 2 out of 3 basta may sorry ni municipal agriculture si Arlen nga ingon siya nga 2 out of 3 kuno positive 2 out of 3 initial nga test gihimo sa Bohol. Tungod ni ini si Kapitan Charles Johnson daling mi-inform usab sa silingang barangay aron makahimo dayon og mga safety measures og makontain ang pagkuyanap sa virus. Pagkahitabo gid ana ang nearby barangay ako gid silang gi-inform dayon para aware sila para dili hindi mo ganahan sir nga magtago-tago bitaw kay aron kay katong tago-taguan pa ni kay mauaw ta unya madaghan hinuong madamay unya ang mga halimbawa kanang sa Pikas barangay at least maka gama sila mga measures nga lakang makaprevent po sa pagkuyanap sa ilahang barangay. Dugang pa ni Johnson nga hugot na ang ilang monitoring ang gihimo sa barangay Dao o gisusi ang mga namuhig baboy nga pasaw ang gihimong laog. Nga kami karon sir, amo dong gihugtan ng pagbantay ng mga naman po yung mga laing individual aning amuha sir nga nanguha o mga pasaw aning mga resort pod kay malipay biya po ng mga hotel o resort o wao ng ilang pasaw kay baho una. Maho, mahinlo sila. Amo yung yugtag monitor sir. In fact, amo na ako nang giadto sa tagsa ng mga balay ka ng mga balay nga identified nga nanguha o mga pasaw sa laing mga lipover. Ako nang giahangyo nga dili na pwede kay og makita na mo nga magdala mo anang mga pasaw sigun nakaabot sa inyo amo giray palabay ninyo. Nadugangan na sa pagkakaroon ang barangay nga dunay positibo nga kaso sa ASF gikan sa barangay Mariveles, Mayakamak, Biking ug karon ang barangay Dao sa lungsod sa Dawis. Hinuon ang mga awtoridad mihimo na og aksyon aron makontain ang pagkuyanap sa maong ASF virus. Para sa DYRD kini si Adrian Dagupang, friend mo forever. DYRD. Oras sa DYRD Worldwide, alas 7:24 sa buntag. Tungod kini sa grabing kainit sa panahon, niubos ang supply sa tubig sa Bohol Water Utilities Incorporated, matod kini sa opisyal sa maong buhatan. Si Victor Tambis, ang compliance officer sa Bohol Water, may ingon nga gikan kini sa 23,000 cubic meters kada adlaw nga produksyon, nahimo na lang kini nga 20,500 cubic meters gumikan sa tumang kainit sa panahon. Hinoon si Tambis ni pasalig nga way masinati nga water rationing sa mga lugar nga ilang giserbisyuhan dinis dakbayan sa Tagbilaran o pipila usab kadapit diha sa lungsod sa Dawis. Bisan og ni kunhod ang water production, si Tambis ni pasalig nga dili mahitabo ang paglinya-linya aron usab magsag-ob og tubig sa mga konsumidor. Apan aminado si Tambis nga aduna gyoy lugar dinis dakbayan sa Tagbilaran nga medyo elevated panahon lang kini sa kagabion
ang agas sa tubig sama sa diha sa Upper Calceta o Torero Street. Gumikan gihapon kini sa init nga panahon. Ang gitutukan usab karon sa Bohol Water ang boltahe usab sa kuryente. May dugang si Tambis nga gibantayan nila og maayo kung ugaling mohinay ang boltahe sa kuryente diha sa Buheco 1 nga makaapekto usab sa mga pumping stations. Sa 28 ka mga pumping stations duha niini ang dunay stationary generator set samtang ang uban mobile genset. Gipatutukan usab og operator ang mga pumping stations nga nahimutang diha sa Kurilya aron usab makapaandar dayon kung ugaling magka problema. Kani yung atong gimension like kaning sa Upper Cugot bisan pa sa normal gyud ang atong operation murag kanunay gini makasinati ang mga pagkuwang ato ni siyang gi-priority sa delivery nato sa water tanker. So far wala gyud problema ang atong mga tinubdan, no, pagkakaron nag-under tanan, and then ang atong reservoir murag medyo taas-taas po ang level, labi na karon nga murag medyo naapektuhan po ang generation tungod sa maong kainit, no. Pamahayag ni Victor Tambis, ang Compliance Officer sa Bohol Water Utilities Incorporated. Nanindaog barbecue nga taga Pilar nadakpan sa bypass operation sa NBI gagabi diha sa tubangan sa gate sa Provincial Engineering Office. Alang sa dugang detalye sa balita, ania ang report ni Alagad Willie Maestrado. Usa ka barbecue vendors nga tagalungsod sa Pilar ang nadakpan sa bypass operation nga gipaygayon sa mga ahente sa National Bureau of Investigation kagabi. Ang gikatapan gipailang usa ka bibieno buslon hingkod ang edad niini og lumad kini nga molupyo sa puro kono sa barangay poblasyon sa lungsod sa Pilar. Base sa pamahayag sa NBI agent nga usa ka lalaki insidente kini nga nakiga transaksyon sa ilaha sa ginadiling nga drugas, hinungdan nga ilang gihimo ang usa ka bypass operation batok sa gikatapan sa supervision ni Attorney Jose Erme Monsanto, ang bag-o nga provincial director sa NBI Bohol Head, o gisaksihan ni Barangay Kapitan Dinison Balbin, gihimo ang bypass operation batok sa gikatapan kagahapon. Usa ka pusherbayer ni palit niini usa ka putos nga gingong shabu sa kantidad nga 21,000 kapisos pagtunol sa gikatapan sa maong usa ka putos dali ni nga gisikop ang amaw nga transaksyon na gihimo mismo tubangan sa gate sa Provincial Engineering Office. Din ang mao nga suspect positibo kini nga mitunol sa usa ka dakong putos nga gibanabana kani nga mutimbang ngadto sa 5 ka gramo gana sa standard drug price mukabat kini ngadto sa 34,000 ka pesos. Aminado ang gikatapan nga iha gikan ang mao nga drugas nga gipadala sa iha sa tawo nga wa siya makaila sa pagkakaroon kasong illegal nga pagpayuhot sa ginadiling drugas ang giandam sa karon sa National Bureau of Investigation nga ipasaka nga sumbong batok sa ikatapan nga si Bibieno Buslon. Alang sa DYRD balita, Willie Maestrado ang friend mo forever. DYRD. Mahimong kadangpan na mga sa mga pasahero ang Land Transportation Office kalabot kini sa plitihan sa mga pasahero ang sakyanan kini matod sa opisyal sa LTO din sa atong lalawigan. Si Yvonne Auza, ang hepe sa LTO Tagbilaran District Office, miingon nga bukas ang ilang buhatan nga mudawat sa mga reklamo kabahin kini sa plitihan. Kung dunay reklamo, kinahanglan nga ang reklamante mismo mo imuduol sa ilang buhatan, dala ang written complaint o kinahanglan usab nga adunay testigo o ebidensya. Dugang pa ni Auza, ilang aksyonan dayon ang mao nga reklamo nga ilang madawat. Hinoon, ilang gyapon gitataw nga ipadangat gyapon ang mao reklamo ngadto sa LTFRB. Dugang sab niya nga gihimo kini sa LTO aron sa makuhaan ang kahasol sa mga pasahero sanglit ang buhatan sa LTFRB ato aman sa nakbayan sa Sugbo. Gikauyunan sa mga barangay kapitan o mga sakop sa Municipal Peace and Order Council sa lungsod sa Butuan sa pagpanguna ni Mayor Dodo Humawid ang sugyot nga paamindahan ang balaod nga nagpailaom sa tibuok lungsod sa Butuan nga usa ka protected area. Kini maoy nasabutan sa council ato sa ilang tigom sa nakalabay nga semana
human ni dumaw ang mga kabalaka sa mga residente sa tibuok lungsod. Sa dihang nakadawat og mahibaw ang tanang nagtukod o mga business establishment nga way environmental compliance certificate. Ubos sa balaod ng expanded national integrated protected area system, gikinahanglang mulukat og ECC ngadto sa DENR ang bisan kinsa nga muugman sa usa ka lugar nga anaa sud sa protected area. DYRD Radio Balita. Balita. Oras sa DYRD Worldwide, alas 7:30 sa buntag. Tribo Bulanon, girepresentahan kini dinhi sa Dakbayan sa Tagbilaran, ang midaog sa Best Global Award sa Powerful Daigo Festival sa Daigo, South Korea. Kompletong detalye at paminawon si Alagad Ray Tutas. Dugang dungog ang nakag sa mga Bulanon human sa malampusong pagdaog sa bag-ulang na human nga Powerful Daigo Festival sa Daigo, South Korea. Gipabilib sa Tribo Bulanon ang mga huwes o mga mananaway pinagi sa usa ka pasundayag sa Saulog Festival sa tibuok kalibutan nga mahinungdan nga nasakmit ang Best Global Award. Ang Powerful Daigo Festival gisalmutan sa 94 ka mga delegado gikan sa lain-laing nasod sa kalibutan. Ang delegasyon nga girepresentahan sa Tagbilaran City gilangkuban sa 30 ka miyembro sa Saulog Dance Group, gipanguluhan ni City Events, Culture and Arts Office Head Alexis Cadilinia og tip-tip punong barangay Jimmy Nadurlantape. Gila isip usa sa pinakadako nga parada sa kadalanan sa Asia ang Powerful Daigo Festival. Nagpasundayag og arte gikan sa Korea og tibuok kalibutan, ingon man sa lain-laing mga pasundayag sa kadalanan, diin ang highlight sa festival mao ang street dancing. Gipahalipayan ni Sir Mayor Jin Yap ang grupo sa bagatag og dungog sa Dakbayan sa Tagbilaran og probinsya sa Bohol. Ingon man sa Pilipinas nga mao'y kadong higayon nga misalmot kini sa ingranding competition. Sa naging tuig, ang contingent sa Dakbayan sa Tagbilaran kauban ang kagamanan sa lalawigan sa Bohol, nidaog nga second place sa samang competition. Para sa DYRD, kini sa Ray Tutas ang friend mo forever. DYRD. Dula na po kalibo ka mga residente sa isla sa Kataban sa lungsod sa Talibon ug isa sa hingutanan lungsod sa Binondo ang dunay access sa mainom nga tubig. Human giinagurahan sa kagamhanang probinsyal sa Bohol ang giinstalar nga desalination plant niadtong milabay nga adlaw. Si Gobernador Aris Amintado may nangu sa inaugurasyon sa 12.7 milyones ka pesos nga potable water desalination plant nga gipahiluna dito sa barangay Hingutanan, West Binondo. Ang naiskutang bagong water system musupply kini og 22,000 liters nga tubig matag adlaw nga sarang makatagbaw sa dugang gipaabot sa mga residente sa islang barangay. Si Kongresista Vanessa Van Van Amintado ni pahiba usab nga ang naiskutang proyekto pinaagi sa suporta sa Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project og sa World Bank. Mitabong usab sa inaugurasyon mao si Vice Gobernador Victor Balite og Board Member Jamie Amintado Filiamor. DYRD Radio Balita. Oras sa DYRD Worldwide, alas 7:33 sa buntag. Laing duha ka bag-o nga balay gihatag kini sa Bohol PNP og ni Governor Aris Amintado sa duha ka mga pamilya diha sa lungsod sa San Isidro. Kompletong detalye at ang pamilaon si Alagad, Earn Pahayahay. Duha ka panimay sa libreng Alagad og Balay kon Love Program og sa balay sa paglaom sa pagagamhanang probinsyal gay turnover na sa duha ka benepisyaryo dito sa lungsod sa San Isidro, particular sa barangay poblasyon gin personal nga giatunol ang yawi og ang pag-blessing sa bag-ong gitukod nga panimay ngadto sa benepisyaryo nga si Rinaldo Atuel og si Chona Antiola sa ika
nagsisiti nga benepisyaryo sa Maong Pabahay Program. Pinanguluhan ang pag-turnover ni Gobernador Aris Aumentado o ni Congresswoman Banban Aumentado, inawagan sa Provincial na Director sa Kapulisan sa Bohol nga si Police Colonel Lorenzo Alpici Batuan o ang Kapulisan sa Lungsod sa San Isidro. Ang panimahin himutang sa barangay poblasyon sa naasoy nga lungsod din ang nagtrabaho sa pagtukod nini mao ang mga kapulisan sa naasoy nga lungsod, inawagan sa mga force multipliers o sa mga volunteers. Ang kapulisan gingong maulang ang matrabaho pinaagi sa pundo nga gitunol sa mag-asawang Aumentado kantidad og tag 80,000 pesos kada balay. Laing balay usab ang giturnover dito sa barangay Kansagi Norte sa nasoy gihapon nga lungsod din ang maunga libreng alagad og balay o balay sa paglaom dito sa sitio Kabasan sa maunga barangay din gitunol ang yawi o gihimo ang blessing sa panimay ni Ribio o Anisita Gaba din ang segundo distrito nga kongresista Banban Aumentado o ang gobernador sa lalawigan mao mismo ang nango sa maong pag-turnover niya tinambungan sab ni San Isidro Mayor Diosdado Jimentiza, Kapitana Estrelita Astronomo o sa kapulisan sa probinsya nga pinanguluhan ni Police Provincial Director Lorenzo Batuan. Ang libreng alagad o balay o sa kapamagi sa pagtabang sa mga way mga panimay o pinagi sab sa pagpili sa mga kapulisan sa kalungsuran kung kinsa ang ilahang mamahimong benepisyaryo. Ang pundo magagikan sa buhatan sa gobernador personal nga kwarta sa mag-asawang Aumentado. Din ang libreng alagad ug balay kung sito kini sa kapulisan isip programa din gikan kini sa tulo kalitrang lab kung Lorenzo Alpici Batuan pangalan sa itong provincial director sa Bohol Police Provincial Office nga giangga usab isip law abiding Boholano. Alang sa DYRD, kininyong alagad, earn payahay ang friend mo forever. DYRD. Sa balitang regional, patay na nga nahidangat sa Tuboran Hospital ang usa ka 57 anyos nga ginang. Samtang critical ang iyang 33 anyos nga anak, lalaki, human sila panigbasa sa iyang 69 anyos nga kapuyo gamit ang sundang. Mga alas 3 sa kadlaw na itong Lunes, sa Purok Lubi, Barangay Maghanay, Bukiran sa Lungsod sa Tuboran, Probinsya sa Sugbo. Selos ang natumbo ka motibo sa pagpanigmas. O gani, gibuwagan di ay sa ginang ang sospek sa Yuning Tuiga. Ang sospek mao si Felix Marquez Ribanuel Sr. nga nagpuyor usab sa maong barangay. Giingong na daw sa tambalanan ang sospek human nagdunggab sa iyang tiyan sa dihang ning abot ang mga pulis aron pagdakop kaniya. Kahimtang sa panahon humanini. DYRD Radyo Balita. Balita. Ayaw usiki ang kwarta mo. Isiguro pagdeposito sa kasaligan nga bangko. Cooperative Bank of Bohol offers the following services: basic deposit, regular savings deposit, and time deposit with higher interest rates. Deposits are insured by PDIC up to 500,000 pesos per depositor. Also offers loan services secured by real estate mortgage for agricultural, commercial, corporate, and housing loan purposes. Also provides personal loans such as salary loans to government and private institutions employees, vehicle loan, fund dug dug, puhunan loan, back-to-back loan, pension loan, and overseas assistance loan. Very low interest rates. We also have acquired properties available for sale. Other services like Cebuana Luilia, Pera Padala, authorized agent, point of sale services in all branches, and soon to be an authorized collection agent with Boheco Uno. Cooperative Bank of Bohol is expanding its doors to new individual preferred shareholders as part of the bank's investors. Contact us for the orientation schedule. For more details, visit us at any of our branches. Tagbilaran Branch beside a corporate office at Poblacion Uno Tagbilaran Siri. Kandihay Branch in Poblacion Kandiha, Inabanga Branch of Poblacion Inabanga, and the newly opened Panglao Island Branch at the Daoy Dawis Bohol. Or check us out in our official website at cooperativebankofbohol.com. Cooperative Bank of Bohol, a recipient of Gawad Pitak Award from Land Bank of the Philippines and Gawad Lingap Award of the Department of Agriculture, ACPC. 43 years of service guiding you through.
YRD Weather Report. Para sa lakas panahon at paminahon si Leonard Samar gikan sa lokal ng Buatan sa Pag-asa. Good morning, Mr. Samar. Good morning, usap ni mo, Sir Arnold. Gingo man mamgli, o gingo man tanan na itong mga suking at paminahon ni mong istasyon sa DYRD. Mayong butag, ania kining pinakaulahing kalabuan sa kaimplang sa panahon karong adlaw. Karong adlaw, makasinatin kitag mayong panahon, o sinatin kitag init nga panahon. Gumikan sa sistema nato nga may posalbay kinanggitaw itong disturbance o hangin nga nagkikan sa silangan o hangin nga nagkikan sa Pacific Ocean nga mao'y nakapikto sa tibok nasod. Samtang atong forecast karong adlaw, ang Batanes ug lakip na sa Cagayan, kaning mga lugar makasinatin dagumon nga kalangitan o dunay katag nga mapagulan o mapagtumpag kilat. Gumikan sa gitawag natong dunay frontal system dito na dapita sa may extreme northern Luzon. Samtang ang Metro Manila ug lakip na sa pangmang bahin sa nasod ug ingon man sa dinhi sa tung probinsya sa Bohol ug mga kalungsuran ug pagmens pagbiraran karong adlaw makasinatin kitag init ka panahon. Gawas lamang sa pupanag sa pagpanagom ug ngadto na sa usay dunay maragumon nga kalangitan. Dunay panagsa nga mga daklit nga mapagulan ug mga pagpanulog ug kilat gumikan sa easterlies o hangin nga ikan sa silangan. Samtang kasarangan ug ngadto na sa kusog hangin nga nagagikan sa minay silangan nga may mopuslabi ditong dapita sa may tubuing bahing Northern Luzon ug ang kadagatan niini mga lugar ha kasarangan ug ngadto na sa baluron. Samtang sa pangbahin mahinay ug ngadto na sa kasarang hangin nga nagagikan sa silangan ug paingon nga ngadto sa aminang silangan nga may mopuslabi sa pangbahin sa nasod ug ingon man sa dinhi sa tung probinsya sa Bohol. Samtang kadagatan usab niini mga lugar ha malinaw ug ngadto na sa kasarangan ang pagbalot. Dinhi sa tung dapit ang sukod sa temperatura magasugkat sa 27 ug ngadto na sa 33 degrees centigrado. Samtang adunay kitay heat index karong adlaw nga mukabat ngadto na sa 40 degrees centigrado. Based sa classification sa mga heat index nato karong panahon na naa ta masulod sa extreme caution, effect on the body, head scrum, head exhaustion are possible. Continuing activity could lead to head stroke. Mao na nga karong mga panahon na ginaabisuhan yun ang tanan nga ginadili gayon sa pagbuwad sa init sa adlaw, sa dugay nga pagbuwad sa init sa adlaw karong mga panahon na. Samtang sa pangbayan, ang atong adlaw, misid lang sa may alas 5.52 sa Kabuntagon o musalop sa kini sa may alas 5.56 sa Kapunon. Samtang huna sa kaninang tungang gabi, nagsugod sa kaninang tungang gabi, alas 12 sa gabi, nga doon ay pag-ubos nga 0.06 meters samtang ang atong taop karong alas 2 sa hapon nga doon ay pagtaas na 1.39 meters. Ngayong hunas, unya sa alas 11 sa gabi nga doon ay pag-ubos nga 0.01 meters. Dini na lang koto, kininagigan sa Ruiz de Pag-asa, Albuquerque, Boulder Restriction, in order summer, mayong butag. DYRD Weather Report. Dagang salamat, Leonard Samar, ginabati balita sa Cooperative Bank of Bohol. At ang dugang balita dinhi sa DYRD, ang radyo sa katawahan. Dagang salamat, mayong buntag. Gidalit kaninyo sa CBB, Cooperative Bank of Bohol, sa kanasunong awardee, isip outstanding ng kooperatiba ng bangko sa tibuok Pilipinas. Ang CBB Breakfast News. Oras sa DYRD Worldwide, 17 minuto sa di pa mag-alas 8 sa buntag. Dugan na gawin ng balita sa mga bahin sa nasod, ang El Nino, mihinay na patod kinay sa pag-asa. Kinagdugang balita niyo mabati humani ini. Kining inyong gisaligan ng tulumanon, Breakfast News. Makita usab sa Channel 5 sa BCC-TV, Channel 2 sa San Miguel Cable, Channel 33 sa South Seas Vision Cable TV, ug sa Real Speed Cable TV. Mabati usab kita sa KISS 102.3 FM, Radyo Hagna 100.9 FM, Radyo Ubay 95.9 FM, ug 88.9 DYNC Lion FM sa Tubigon. Gipaminaw sa mga bulanon sa tibuok kalibutan. DYRD Worldwide.
Atong i-greet ang mga libuan nga naminaw karon sa atong balita. Good morning ni Ma'am Harith Inting Sepe og sa iyang pamilya og sa iyang bana nga naminaw karon sa atong balita. Ma'am Chema de las Heras, Ma'am Delia Chua, good morning. Ma'am Zin Oy, maing buntag. What's up? Good morning ni Mr. and Mrs. Junel and Pamela Hibaya diha sa PMB, PHL, 88 Home Appliance Training diha sa Barangay Dao. Og sa mga trabahante da sa Major Pharmacy nila ni Luz Corayag, Biet Crisos o Gildes Corona. Good morning usab ni Ma'am Chichig Marquez, iyang pamilya, mabiti humawid. Og usab si Kapitan Ruel Lobrigas Orcolio diha sa Taloto, Ma'am Miles Mascarinas Orcolio. Og usab si Engineer Ray Lobrigas Orcolio diha sa Kalape og San Miguel Bohol. Og usab maing buntag ni Nila Kahes Kagulada, Ma'am Nila Udtuhan. Og usab mga trabahante sa Lab Construction, maing buntag diha ninyo. Og maayong pagpaminaw. Maayong buntag ni Dr. Ronald Inting Pumatong, Sir Idi Borha, Kagawad Ondoy Borha, Kagawad Fausto Bibot Budlong, Kagawad Tim Butalid, good morning. Christopher Lumaktod, Camille Lumaktod, og Gifredo Lido. Happy birthday karong adlaw ni Ma'am Hinidina Opos og ni Boy Castillon Bonifacio. Good morning usab ganto ni Helen, ni Leia og ni Marites. Doris Kaluyong, good morning Chris Lagrosa, Norma Daral og si Stephen Bisara og si Federal. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Nawawala, bumabalik. Oh, eto na naman. Ito ulit ang back and joint pains. Si Gary V ito, huwag mag-alala with Skelan. Isang tableta, up to 12 hours long-lasting visa. Kaya di pa ulit-ulit ang pag-inom. Skelan! Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. When it comes to your vehicle repair and maintenance, we know you get a lot of options. And sometimes with so many options, it could be hard to find an honest and reliable auto shop. That's where we come in. Maximum Car Care Center. We use state-of-the-art diagnostic tools and databases to tell us precisely what repairs are necessary for your vehicle. We do change oil, body works and painting, engine repair, aircon repair, tire change, and more. We also offer wheel alignment and towing services. We are located at CPG North Avenue, Paloto District, Tagbilaran City, after Siang Palace Seafood Restaurant, before Monastery of the Holy Spirit. Call us at 0908-886-8468 or like us on Facebook, Maximum Car Care Center. Quality auto service guaranteed. DTX 500. Ako si Danny, na-diagnose nga na ay fatty liver. Natunggan ko nga nindot ang DTX 500 sa atay. O gisuwayan ko sa pagtumar. Duwa ka kapsula matag-adlaw. Sa sulod sa usa ka bulan, halik sa normal ko ang atay. Epektibo ang DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Ang DTX 500 mapalit sa Paz Pharmacy, Alturas Pharmacy, Joey Care o sa inyong suking butika. True flavors of mojito, margarita, gin pomelo, and light gin. Drink responsibly. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Antonio Granada, retired inspector sa Bureau of Fire Protection sa Region 11. Nagpuyo sa 136 Pluto Street, GSIS Heights, Matina, Davao City. Akong sakit, diabetes, hypertension, irregular bowel movement, ug magsigi kog ihi. Akong gitry ang G-Detox Plus kay walay side effects. Ug niubos gyud ako blood sugar. Na normal akong blood pressure, na regular akong bowel movement ug pagpangi. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy, City Pharmacy, Paz Pharmacy, Medicine Plus Pharmacy, ug sa ubang mga butika. Hello, Ate Judy. Oh, may hilanat ka raw. Oh, sakit sa bako. Pero muragwa man, may gana akong tambal. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulo't lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, thanks po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Adlong ka na, may bagong pansa, Ardeli Bread.
Nakatilaw na mo sa ubang pan. Karun, tilawi ang pinakalamian. Give us this day our daily bread. One and two, one and two. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. Two or three, two or three. Two or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip. Pag symptoms, two or more, iba yung flu. Ang flu combination more. Pag two or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na. 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine, HCL, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Two or more symptoms? Baka flu na yan. I-BioFlu na. D-Y-R-D. Balita, balita, Pilipinas. Kining balita Pilipinas sa tugan nato sa DGY Enterprises Incorporated nagabaligya kinis mga bateryang motolite sa mga sakyanan, hardware, plumbing fixtures, electrical ug electronic supplies and construction materials. Nagabaligya usab sa mga genuine og replacement parts sa mga motorsiklo, kotse ug trucks sa kubos nga presyo. DGY Enterprises sa Dan Lower Binting dakbayan sa Tagbilaran. Ang mga drug examiners sa St. Luke's Medical Center Global City kalabot kini sa cocaine test nga gihikuha ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. niadtong November of 2021. Sa nagapadayong hearing sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ang drug analyst nga si Jiresa Reyes kinsa ni pirma sa mga drug test report ni Marcos niadtong tuig 2021 niingon nga negatibo sa cocaine si Marcos. Gipasabot usab sa St. Luke's Medical Center Global City Drug Testing Lab nga si Dr. Cecilia Lim laing ni pirma sa report sa drug test o giunsa nga nakuha dayon namang resulta 2 minutos o 54 segundos human napahigayon namang nga cocaine test. Niadtong November of 2021, dihang presidential aspirant pa si Marcos, giingon nga nagpa-cocaine test siya o gisumite ang negatibong resulta ngadto sa mga otoridad. Gipaniguro ni Act CIS Representative Erwin Tulfo nga wa kalimti sa Kongreso ang Davao de Oro landslide kundi indubitay 8 ang namatay natong buwan sa Marso. Suma pa ni Tulfo nga gipadali na ni Speaker Martin Romualdez ang investigasyon sa pagdahili sa yuta dito sa Maco, Davao de Oro. Karong adlaw, ang subling pagbuka sa hearing sa Committee on Natural Disaster sa nahisgutang kaso. DYRD Radio Balita. Dugang Balita Pilipinas, humani ini. DYRD. Balita, Balita Pilipinas. The new Boston Press approach to customer service. You will find your price range and provide the best quality and durability. BGY Enterprises Incorporated delivers complete lines of hardware, plumbing and electrical supplies, motorcycle parts, genuine and replacement parts for all Japanese vehicles, paints and other construction materials. BGY Enterprises along Binting Street. Get a great deal at BGY. Your choice. Get there first. Kining balita Pilipinas, ito ganito sa Tire Queen, a Goodyear Servitech, your first stop in first class tire service, di kalidad nga servisyo. Tungod kay gipalayuhan kini sa Goodyear, duwawag karon ng Tire Queen, Goodyear Servitech, Dalan Venancio Binting Avenue, Dakbayan sa Tagbilaran. Huyang na ang El Nino, posibleng matapos na kining weather phenomenon sa buwan sa Hunyo. Nasa week El Nino ang panahon karon. O gamatod ni weather specialist sa PAGASA nga si Benison Estareja, posibleng masinati pa ang epekto sa El Nino karong nga tuiga tungod kini sa lag effect. Samtang usa og duha ka bagyo ang gipaabot usab nga makaapekto sa nasod karong buwana.
Giban dayon sa Philippine Coast Guard ang gihimong pagtambag sa mga guba nga corals duol sa Sabina Shoal nga gituhang pag-andam sa China sa reclamation o itukod nga isla sa ibabaw sa maritime feature nga duol sa Palawan. Gidausab nga dunay kapin sa 30 ka mga barko sa China gawas sa mga research ships sa China, barko sa Navy, usa ka helicopter nga na-monitor dito sa Escuda Shoal. TYRD Radio Balita. Balita. 5 minuto sa nipa mag alas 8 balita sa gawas sa naso do kag paugnat sa kusog kumaniini. D Y R D. Balita, balita. Pilipinas. Ang atong unang duawon alag sa First Class Tire Service, Tire Queen Goodyear Servitech sa Binancio Pinting Avenue ning siyudad sa Tagbilaran. Alang sa paggam sa mangiligid, ato alang ang Tire Queen Goodyear Servitech. Imumaangko ng dekalidad nga serbisyo uban sa modernong kaimanan o ang kasayon sa First Class Facility. Kasaligan ang serbisyo tungod kay gipaluyuhan sa Goodyear. Ato karon ang Tire Queen Goodyear Servitech. Tire Service you can trust. Balita sa gawas sa nasod at kanato sa Tire Queen ang Goodyear Servitech niabot na sa 41 ang namatay sa pagbaha o pag kineng agos usab sa lava gikan kini sa bulkan sa Indonesia. Sa susamang higayon, 17 usab ang nangawa. Kinumduman nga grabing pagbaha ang biigo sa duha ka distrito sa Sumatra niadtong Sabado sa gabi tungod kini pipila usab ka oras nga kusog nga uwan. Ang baha niabot uban ang abo o nga mga bato usab nga gikan sa bukid sa Marapi. Totoo ang nawa sa distrito sa Agam samtang 14 gikan sa Tana Datar ang labing naapektuhan nga lugar sa pagbaha. Gikan sa DYRD Bohol Chronicle Sports Monitoring Center. Balita sa paugnat sa kusog. Sa nata sa basketball sa NBA, nakuha sa Denver Nuggets ang kadaugan batok sa Minnesota Timberwolves sa score nga 115-107. Natabla na karon sa Denver ang series sa 2-2 ug subling nakuha ang labaw sa home court nga gihatag niini sa unang duha kaduwa sa Western Conference semifinals. Susama sa ilang kadaugan sa Game 3 natong Biyernes, midaog ang Denver Nuggets sa duha pinaagi sa init nga atake gikan sa field ug sa gawas sa 3-point arc. Sa balita ang artista, nakuhaan usab si Hardy Evangelista sa iyang gisabat ikaupat na ang kahigayon. Suma pa sa actress nga plano gyud unta niya nga nganlan og Francis ang maong bata nga susama sa pangan sa iyang bana nga si Senador Francis Cheese Escudero. Good morning, Anthony, Ma'am Fesirohe, og ni Jason Opos. So, karon bugti sa peso kung itandi sa dolyar o mga salapi sa kalibutan ng mga gutluwa. Ang US dollar, 57 pesos o 30 centavos. Japan yen, 37 centavos. UK pound, 71 pesos o 10 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos o 19 centavos. Canadian dollar, 41 pesos o 55 centavos. Singapore dollar, 41 pesos og 69 centavos. Australian dollar, 36 pesos og 65 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos. UAE dirham, 15 pesos og 32 centavos. Euro, 60 pesos og 73 centavos. Inyo na bati balita sa Tire Queen, a Goodyear Servitech, your first stop in First Class Tire Service, Dalan Financio Pinting Avenue. Nakbayan sa Tagbilaran ug aging panapos sa mga balita. Sa Tire Queen, Goodyear Servitech ang mga pulong sa kaalam. Ang tinuod nga Kristiyano nagasangyaw sa maayong balita, pinaagi sa mga buhat sa gugma ug dili lang pinaagi sa pulong. Mao kanto ang nagbagang balita karong buntag nga ginabati paguna dinhi sa numero ng stasyon sa Bohol gisaligan sa mga Bulanon, DYRD. Ug sa ngano sab ni Adrian Tagupa ug ni Gilbert Tulop ang atong attack of duty Arnold Lucas, friend mo forever. Og gini, Sigli Orkulyo, ang friend mo forever. Labing labas og kompletong balita din is DYRD, may buntag. DYRD, gisanligan. Oras sa DYRD Worldwide, alas 8 sa buntag.
Pahinomdom sa may nga panglawas para kini sama sa Baskog ug Himsog ang imong adlaw. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Ang matag kapsula sa EXL Makabuhay Plus Capsule puno kini sa vitamin C aron usab makatabang sa pagpataas sa imong resistensya. Pagpabiling himsog ug lig-on sa matag doses sa imong pag-inom sa EXL Makabuhay Plus Capsule and give your immune system sa suporta nga gikinahanglan niini. Makabuhay products inyo na mapalit diri sa KISS FM, Binting Street, Tagbilaran City. This news is brought